Mga una ta mga amigo, miga. Adik na bata. Mga una ta bata. Asa tong usa kay ani pa? Karon mungan nada. Asa to? God, thank you sa mga blessings mula na mo karon ug sa una pa kaayo. Thank you sa mga amo mainom. Amen. And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mga una ta. That's it guys. Asa man ta ko kutsara? Share lang tanak. Imo ka bata. Wala. Tangan na to green leafy vegetables. Oh. Ay, Wow. Oops. Hindi mo ko on drink sa ako plato ha. ano man? Ako ka on. Ano yun eh? Mga unta mga amigo miga. Dahil livi sa Tuyo Flix. Mga unta. Kaubal ako sa Tuyo Flix Cebu sa una. Ako sila kulikot guys kay para lami ang sabaw. Dahil Chris de Burla. Mga unta. Migs. Bulalo. Tak kayo. Ito na. Ato tabang anak ha. Okay. Mariflor. Gunato. Mga unta day. Naglata ko og kuan day. Nagpalit ko rin daw og baka. Aray na ito. Nagbulalo mi. With maraming vegetables. Mana ko favorite, guys. Nata kayo prabiyag. Mawag na akong pinaka-favorite. Tikonsing mga unta. Two ako lang. Two ang sabaw. Ay, kakaon. Dading milit mga unta dading. Tijin B. Narati ay. Ang gilatan. Buyag. Tak kayo. Ang taktak ang utok sa kuan. Bukog. Papa. Dahil ka ng Flores, sa anak te Florin. Ugma fiesta sa San Jose, Barangay San Jose. Dagan kay mamista basta. Fiesta sa San Jose. Lami king hikay sa mga tao, vegetables. Ugma puhon. Pero amot lang kakaroon kay pandemic man. Sa una ni fiesta, malipay gyud ko sa makadako og pansit bihon ba? Bring house. Lipay kay ko. Way kabutangan sa ako kalipay. Pero buyag lang. Bulhot kay kog dagan uli sa amo. Ako dadon sa ako mama Karing. Ako yung nakadako. Kuan man, namista ko. Pansit na bihon ko. Nami. Lipay kay ko. Kaila ko sa kalipay, biyag. Salamat kayo sa hatag og mga pansit bihon ako sa una ha. Magluto na tagdaghan kay pansit bihon, tanga na tudaghang subak. Pohon. Ang pohon. Kato mga time sa una, nag-eskwela ka man ko ato. Malipay sa ako mama, makadakog pansit sa amo. Mana ako mama, asa man mo? Dayon. Dito sa ila ni Tia Aurea. Ila kusina nula hulita ba?
Nga. Tingin ko na. Sabaw. Joy, mga kanta Joy. Purya buyag lang. Mo ni say. Gipalit ganihan ni Glinda dito sa supermarket. Radish. Lami ang yang utok sa bukog guys. Asa mo utok? Okay lang. Wala akong kaon. Vegetables guys, oh. Tintin, mga kanta Tintin. Taga saan sila bas Tintin? Fiesta ug mas inyo tin. Katawa mo ka. Katawa ka. Katawa ko ba dyan? Nahugos abo sa una. Sorry. Alam mo yung mga ugat-ugat buyag. Ano kung kaon? Ito ganun kami? Buyag. Ay, sabahan mo ako. Sa una, nagkabo mi dito sa tuburan guys. Naligo mila. Sapa na ato din sa tuburan. Nga. Purya buya guys. Baka gyud ingon ani mo inyo guys. Lamig king sabaw pero buyag lang. Ang iya mga ang utok-utok ba sa bukog matipon sa sabaw lami biyag. Ano may iya ugat-ugat? Nakaon na. Sug na. Ano ka uno ng kwan guys kay tilukon kay masayang. Gulay. Ang gulay na favorite. Nako. Dala ko favorite kanina. Sige kong kaon. Dito mo pa niya. Buyag. Ako ra bikilaw. Kamu mga bata, kaon mo ani para ma-healthy. Okay, ano po? Ano siya ugat-ugat? Pero buyag lami siya kinam-kinamon.
Kaning sobra guys. Ako nibili ni Glinda. Hurot niya ron, prabiyag lang. Yan sad mo kaon kay manamanig kaon. Hindi siya kaapilog kaon na mo guys kay magdungan mig tulo. Bati Ako ra pa maklaro sa kamera. Tamaha ka. Cellphone na mo gigamit guys. Cellphone na gamay ba? Ayan, tahan ako. Katong nahilus mo sa kabaw na? Oh. Sakay ko sa amo kabaw sa kabaw na ni amo silingan ti Arlene. Sus guys. Wa mo ko kabaw nga nanguwag ang kabaw. Ni bulot dito na sindagan. Ni agi dito sa ilang punuan sa sambag. Nakarot na ako. Oh guys, uy kaya sambag bumuko naman dago ko kahugs kabaw. Ani ka kabaw nanguwag banda itong kabaw kay kakita maglaing kabaw sa. Mo to siya na. Nahug din ko. Polio. Hapko ang polio guys. Biyag, tagumkum. Naku maingkit. Water please. Gracias a Dios. Thank you. Mga amigo, miga ay mong kalimot migo ha. Miga, Yuyong Otero Vlogs. Don't forget to subscribe, like, and share. See you next time. Bye. Okay guys, busog na kayo pero Yuyong Otero Vlogs. O kang Consuelo TV. Ya Dan Van. Nya, si manaman mo Lats Mia TV Kay mama na sad mo kaon ani kay versus sa manaman vlogs. mi kaon. Bye-bye.